Importante kaayo sa Ginoo ang pagtuo, ang atong pagtuo. Gilingay mong tupad, ina na pa kay pagtuo. Kay kasagaran ra ba nato, dili kay ta kasabot unsa ning pagtuo. Mao na nga dili ta kakita sa kamatuoran. Kining pagtuo mao ni siya ang suga, light. Mudan-ag nato aron makakita tas kamatuoran. Pero kung wa na gani tay pagtuo, mapaong gani na siya, bisan pag imudmod sa atong naong ang kamatuoran, di gid ta kakita. Kinsa dinhing mga asawaha nga kanunay giyong nakakita nga ang iyang kuyog sa ila mao ang iyang bana. Taas ang kamot. Tanawa, di ba galibog na mo? Kana bang makaila jud ka nga imo ng bana kanunay? E usahay ang imong ihingan ana, animal, piste, yawa ning dako. O ana, o ana, nalimot na ka nga imo ng bana. Kana bang matabunan lang dayon ta ba? Matabunan ta sa atong mga false judgment. Muna si Propeta Jeremias diri sa unang pagbasa, gipasulti siya sa Ginoo sa kamatuoran. Ang mga pari, mga propeta nga siging adtos templo, hastang mga tao nga magsigig adtos templo kunuhay mituo, wa kadawat sa iyang gisulti nga kamatuoran. Pag humana hinon niyag sulti nga niingon siya maggunob ning temploha kay sige mog simba dinhi pero ang inyong sala wa ninyo hununga, purti nilang laguta. Ingon sila buang-buang ka, gidakop na hinuon siya kay ilang patyon. Imbis nga motuo sila, patyon na noon. Og daghan sa atong mga magtotoo nga nangamartir sama nilang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, sa ilang pagsulti sa kamatuoran, namatay na hinuon sila, gipatay. So ang tinuod ang tao nga naay pagtuo, dili mahadlok patyon. Sige, lingi ay mong tupad, ina di ka mahadlok patyon. Patyon ka ba? Nayusahay patyon kas kaguol, pananglitan ang imong bana mangabit nya bisyoso kaayo nya imo ra gid siyang higugmaon kay nituo jud ka nga maunay imong bana, patyon kas kaguol oy. Bana sad nituo ka nga imo gid ang asawa nya siging panglaki, siging panglaki, mabuntis pa gyud nya unsa man mudawat ka nga imo gid ang asawa o imo nang isalikway. Patay jud kas kauwaw, patay pa jud kas kasakit. Labi nag makaanak nagkaduha, katulo, nya lain-laing laki. Ingka Isus pa diri, divorce ta, divorce. O mo rin ang gi-introduce dayon ang divorce. Aron usbo nato ang kamatuoran. Nasay uban dili kadawat sa kamatuoran nga babae siya, nya maibog siya sa iyang isig ka babae. Di siya kaantos ana kay mamatay siya sa konsumisyon nga ingon dili pwedeng kaslon ang babae og babae or lalaki og lalaki. Ah, ilisan dayon niya iyang genital organ basta naa siya kwarta, di ba? Ang iyang gamayng dughan kay laki man siya gustong mababae, iyang padak-on ana. Nya masuko dayog tawgog sir. Kay magpamam na gid siya or magpamis ana. Giilisan nato ang kamatuoran kay wa na tay pagtuo. Diri sad sa atong tubag sa Salmo, Ginoo diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Mo ni tuaw ni Propeta Jeremias. Ay nindot kayo paminawon ang ikaduhang stansa, ambot og naminaw ba mo ato? Sanglit tungod kanimo giantos ko ang insulto ug ang kaulawan naglukop sa akong naong. Ang iyang naong ba napuno sa kauwaw og mga insulto tungod sa iyang pagtuos Ginoo. Niingon pa gani siya diri, Nahimo ako nga usa ka sinalikway sa akong mga kaigsuonan. O tanawas Kristo, gisalikway sad sa iyang kaugalingong mga igsuon. Usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Stranger na hinuon siya sa iyang mga kaigsuonan. Tungod kay ang kasibot sa imong balay nagaut-ot kanako. Kay ang akong gugma, ang akong dakong tinguha sa pag-atiman sa imong balay dinhi sa kalibutan, mao na hinuoy ni ut-ut niya, ni kaon niya, murag anay ba. Kay sa sige man gud natong saksi sa kamatuoran, sigihan na hinuon tag dagmal sa atong mga kaigsuonan. Para gud anang dili ka magpa-color sa imong buhok. Unsa man, mugwapa ka o mubati sa matas mga tao? Tubag. Dili ka mangiski sa imong kilay, di ka mamadlis, mugwapa ka o mubati? Bati, oy, bati kag naong. Tinuod gina sa kalibutan. Bati ka niya, tamayon ka sa kalibutan. Mao na intaw ang atong mga kaigsuonan, malalaki magbababae, basta mabati na ganing naong, mugamit dayon sa mga butang sa kalibutan nga kunuhay mupanindot sa imong naong, pakolors buhok, paputi aning atong kutis, pahamis aning naong, ana kay haron daygon sa kalibutan. Ang kalibutan, mga igsuon, maoy number one nga bakakon. Bitaw, ang kalibutan kusog kay ning mamakak. Natanawa rong ato mga leaders siging binakakay hangtod na nag-away na lang sila, nagpinatyanay, purti gid nilang pamakak. No? Labi na din sa Pilipinas, oh, sa ngato mga political leaders, apil na sa mga church leaders, apil na ning nagwali. So, kabakakon. Lingay mong tupad, ina di kabakakon. Nawa jud ka mamakak. Oh, mga bakakon kitas tanan. Sige, suway saksi ang kamatuoran, isalikway gyud ka. Oh, para karon ang kamatuoran nga pabaligyaon jud kog slot. Nawa, di ba makadungog mo inig ingon akong slot, moingon sa mo naad nasad. Mura bag imo dayong isalikway ba? Ah, di ba? Pero congratulations sa nagpuyo sa kamatuoran nga ako kabahid ko sa simbahan. Kana bang ang kasing-kasing napuno sa gugma, zeal para sa simbahan. Congrats kay nagsige gimong balik-balik og palit og slot. Nga karon open na sa dakong GCash, 500,000 raman sa Nikotob good. Dali kayong mapuno. Nadaghan ni text nako, "Pader, open na imong GCash." Nako, ngano man, mamalit na sad mig slot. Oh, sige, open na. Open sad ang atong YouTube. Oh, ang atong YouTube sad kaning Padriciano Ubod. Salamat sa inyong pagsigig follow, kamong mga ni follow kada adlaw gyud kay ni dako-dako atong income pagka month of June. Niabot og 160,000. Oh, pakpak. Yes. Padriciano Ubod ha, ayaw ng ubang channel mo isunda. Nabitay ka sige ngadto nako, suroy-suroy ko, naidaghan kay mo tagad nako. "Pader, sige gyud kog sunod sa imong TikTok ug sa imong Reels." Nako, wa man ko mag-Reels, wa sa ko mag-TikTok. Nako, wa ka mo sunod sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Siya, "Aw na, aw na, di na diya, pader." Nako, na, oy. Nako, kana mo'y sunda kay maka-income mi ana. Nya, ma-official pasad ang inyong mga makita diha, official contact number, contact person, o ang account number. Nya ingon din siya nako, "Unsaon man pagtan-aw ana, pader?" Nako, tan-awa lang kanang 198 naman tingali ni pila naman ni atong YouTube karon nga subscriber, murag 198,000 ang subscriber. Nako, kanay unahang tan-aw Padriciano Obod. Ako ning gisulti kay mao ni kamatuoran kay gamiton man usahay ang atong mga ngan. Nainingon ako, "Pader, na nasay ni gamit sa imong ngan. Unya nagsolicit ra ba bahin sa imong slots?" May gani kay aware na sad siya. Iya kunong gitan-aw ang kanini ang Birthday, gibutangan man kuno dito ang birthday og year 2000 nya, lahi sad ang month isa. Ay, di man is Paderciano, kay Paderciano November 24 man ni 1963. Oh, di ba? Sakpan dayon niya. At least ba inyong i-investigate kay daghan kayong mga bakakon, di magtug-as tinuod. Oh, ako motug-an ko ninyo tinuod ha. Ang atong halin sa SBF DAG sa pagkakaron, oh, tinuod ni kay mo may giprint sa atong Finance Council, niabot na og 31,539, 31,539 ka slots nya. Naa pay 28,461 ka slots nga available sa SBF DAG. Tag 500 pesos per slot ni siya para sa atong kumbento. Nya naa sad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Niabot na sa 139 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Oh, salamat kayo sa mga matinud-anon. Pakpaka nato sila. Salamat kayo. Ang atong MMHD murag ni hinay man, wa na mo'y gugma sa Mahal nga Birhen Maria. Ang Mahal nga Birhen Maria sa Fatima nag-awhag nato nga hutda nagpalit akong slot, no? Mo na ang atong halin dinhi sa atong parokya, 4,053 na ka slots nya. Dito sa Kapilinya, amot ngano sa ning Kapilinya wa naman ni increase increase ang ilang number? 635 lang gyapon, mga duha na ni kasimana. Way amot, wa ba kay namalit itog slot? Oy, taga Kapilinya, sultihi mis tinuod ha, basig way namalit diha. Di jud kum tuong way namalit niya. Ang atong total, 4,688 na ka-slots ang halin. Naapay 1,312 ka-slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Nya naa sa ta ni 20 slot challenge nga tag 20,000 per challenge, na nasa 23 ka 20 slot challenge. Ato na sa ning pakpakan sila. Salamat kayo. Kini ako ning gisulti kay ngano man ang kamatuoran nagsulti nga may duna gid taon tay gugma sa simbahan. Ang simbahan mao gyud ang atong paminawon, mao'y atong sundon. Pero dili ang taga-simbahan mo'y atong sundon kanunay. Kaming mga pari, i-check usa, i-fact check, no, ang among kinabuhi o ang among mga gipangsulti. Nya kung wa na gani masubay sa gisulti ni Kristo o sa kamatuoran nga gisulti, ipasangyaw ni Kristo, wa na magsangyaw ang among kinabuhi o ang among mga pulong sa mga gisulti ni Kristo, palihog remind us. Sultihi may, "Padre, murag wa na na mahaom." Malipay bitaw ko na moingon ako, "Padre, nganong sige pa man kag baligyag slot nga dugay naman kay na?" Oh, nindot kayo. Karon makasulti sa ko, wa pa man mahurot niya ang ato mga contractors, wa pa man sad mabayre. Gani nay uban naghilom-hilom, nasa uban sige nagpasumbingay, "Pader, nanay partial." Oh, ana niya, wa pa man kay wa pa man mahalin. Muna nga kamatuoran, kamo sang mga bana o mga asawa, puy ang kamatuoran kana bang maghigugmaay, magpasayloay sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, aron ang inyong mga anak makakita nga mao din ni tinuod nga minyo. Dili lang ng happy-happy kanang honeymoon honeymoon, dili din na mao nya. Kita sa mga Katoliko, magpakasal gyud usa, una magdog ang babae og lalaki, magpakasal usa, una magdog, kay mao man ay kamatuoran. Dili nang pabungga-bungga anang kasal nga porting daghanang gasto, dako kay gasto. Unya dugay na kay nagtipon, kay nagtigom pagkwarta. Unsa man ni ang atong kasal sa simbahan? Pang kuan lang, pang show off? Dili oy. Kaning kasal sa simbahan, ang kamatuoran ani naghatag ni og unsa man? Lisensya o pagbalaan ni anang gitawag natog marital act, kanang sexual act sa bana og sa asawa, himuong balaan pinaagis kasal. Dili ni ang kasal nga mag pang kuan, pang video-video ra nya, sigihan dayon yung tan-aw nya, sige di mog panaway, hala, nasayop siya lakaw, hala, bati kay siya linaktan, ayo, wa man mo angay ang iyang gisulop. Ah, sige na lang ana, di na mao eh. Ang kasal mao na ang paghatag og kabalaan sa kinabuhi sa babae ug lalaki nga maghimog bata. Maghimo ganig bata ang babae ug lalaki nga way kasal, padung nas impierno. Matod pa ni Propeta Jeremias, laglagon mos Ginoo. Nilingya imong tupad ing na gikasal kas una, una pa mo nagdog, ing na kono nya moingon sa na imong tupad, "Wa pa man gani koy uyab." Ah, ing na ayaw na gyud pagkuan ha, ay pag una-una kasal gid usa, una dog. Malipay sa kung naay pipila karon nga niingon, "Pader, magpakasal na gyud mi. 25 na mi katuig, dayo uban 30 na mi katuig, wa gyud mi kasal. Abi ba namo, pader, og okay ra?" Ana. Ah, kanindot ana. Dili pa uwahi ang tanan. Magpuyo na tas kamatuoran. Matod pas Ginoo sa unang pagbasa, kung maminaw sila sa imong pulong, dili nako sila laglagon. Ha, nindot no? Kung maminaw sila sa imong pulong og butuo, dili nako idayon ang pagpahamtang og silot kanila. Mao nay atong paningkamutan nga kitang tanan maminaw og mosunod na sa kasing-kasing ni Jesus.